Ako magaingon kanimo, ay ang Pastor Mayo Gimba, sa ngalan sa labing halangdong Dios, magapanalangin ka natong tanan. So kumusta man ang imong kinabuhi, especially sa imong relasyon diha sa Ginoo. Kumusta man? That's why ako magaingon kanimo, ako magadasig kanimo, dasig nato atong kaugalingon, especially itong pagpangalagad diha sa Ginoo. So kumusta man ka, especially ayo sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Tingali na nakakaroon sa mga sitwasyon na naluya ka, halos wala kay gana, halos na down ka tungod sa mga panghuna-huna, mga negative nga mga panghuna-huna. That's why kung natampakan na imong una-huna nga dili una-huna diya sa langit nun nga iya sa Dios sigsuon, sultian ta ka, punon mo kini sa panghuna-huna diya sa mga butang nga iya sa Ginoo. Nganong kasagaran mahitabo sa kalaghanan karon? Nganong kasagaran lisod sila makalakutay, lisod sila makabuhat sa buot nila nilang buhaton, pero dili sila makahimo ani. That's why ang hinungdan na igsuon kay tungod sa ilang huna-huna nga ginalimitahan nila ng kaugalingon. Tungod sila huna-huna nga sila lang ang nakigubat. Tungod silang huna-huna na sila lang nakig-away. Tungod silang huna-huna silang pakatubang sa mga problema, sitwasyon, mga balatian silang kinabuhi. Ilang huna-huna nga sila lang makig-away. That's why wala sila nakahuna-huna diya sa Ginoo. Dinumdumi igsuon, kung ikaw gitawag o gipili sa Dios, kung ikaw nakalagad sa Dios, sultian ta ka sa panahon sa gubat, sa panahon sa pagkig-away, sa panahon sa problema nga niabot sa imong kinabuhi, nga moabot ang mga pag-atake sa kaaway sa imong kinabuhi, hinumdumi wala ka na ginusara. Basig naguna-huna ka nga dili kaya sa akong kaugalingon, dili kaya sa ko ang igsuon. That's why ayaw panghuna-huna nga sama ana nga panghuna-huna sa panahon nga moabot ka diha sa punto nga sama naging away ka. Igsuon sultian ta ka kana nga mga problema nga niabot nimo karon, mo hinungdan usahay maluya ka, mo kasagaran hinungdan nga gusto ka mo give up, mo hinungdan nga gusto ka mo hila kay dili nimo ni kaya. That's why dili na nimo gubat, dili na nimo kaya kung nasabtan nimo ang pulong sa Dios nagaingon. Kabalo ang Dios nga sa panahon nga kita makig-away, nakabalo ang Dios kung nasabtan jud nato ang iyang katuyuan, dili kita makig-away kung dili ang Dios kaniya nato. That's why dili nato kaya. Dili nato kaya ang mga problema nga niabot sa atong kinabuhi. Dili nato kaya tubangon ang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Dili nato kaya gawas kun ang Dios nga dili nato sa kauban. That's why ang pinakalibang importante, masabtan nato. Ibutang sa una-una, kining atong una-una, kinahanglan matambakan kini sa una-una nga iya sa Dios. Kining atong una-una nga grabe ka hugaw, grabe ka dautan, igsoon sultian ta ka, grabe ka puno sa puno sa mga limitation, sultian ta ka kay ang Dios makahimo sa mga butang nga dili nato mahimo. That's why pinakalabing importante diya sa mga sitwasyon nga niabot ka nato, diya sa mga problema nga niabot ka nato, ayaw kalimti na dili na nimo gubat kun dili gubat na sa Dios. Ay nga naman, sa panahon nga maguna-huna ka nga ikaw ra usa dili nimo ni kaya, sultian ta ka hangad sa langit og pangayo og tabang sa Dios. Kaya nga naman, sa panahon sa imong kalisdanan, God is our refuge. Tabangan ka sa Dios, dili kalimtan sa Dios ang imong mga nalimtan nga mga butang. Tanan mga butang nga nimong naagian nga nalimtan na nakalimot ka, igsuon dili makalimot ang Dios sa mga butang nga nahitabo sa imong kinabuhi. That's why ang tao say makahuna-huna karon ugma sa umaabot ka mga adlaw, mao lamang ang huna-huna sa tao. That's why ang Dios bisan sa imong pagsugod sa kalibutan, bisan pag sa isa lang ka pamilyo, makahuna-huna ang Dios sa buot nimong pagkahuna-hunaon. That's why sultian ta ka, paglipay lamang sa pagpangalagad sa Dios sa panahon sa problema, ayaw pag-give up. Kay tabangan ka sa Dios, dili makalimot ang Dios sa tanan natong mga pagabuhaton. That's why kanang gubat ka na nimo karon, kanang imong giatubang karon nga mga sitwasyon, kanang mga problema nga imong ikatubang karon, kanang mga sitwasyon nga naa ka sa kabalaka karon, sultian ta ka, wag tanga ka ng mga huna-huna nga negative. Pulihan ka na sa Dios og mga positive nga panghuna-huna nga iya sa Dios. That's why makalahutay ka sa imong problema, makalahutay ka sa tanan nimong gubat, makalahutay ka sa tanan nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, gawas ning kauban nimo ang Dios. Nganong nakadaog si King David, hallelujah. Nganong nakalahutay si King David, bisan og gisultian siya sa mga tao nga dili nimo na kaya. Samtang si King David ang una-una sa mga tao, walay training, mapildi ka, mamaluya ka, wala kay ayo nga tao, ayo pagatubang dinha, kay dili nimo kaya kay sa kadako sa tao ang pagtan-aw nila kang Goliath, grabe kadako.
Pero igsoon sa tiyan taka sa una sa mga tao na sa palibot, abi nila gina-underestimate nila si King David, gina-down nila si David, tanan mga istorya nga bato kang David, tanan klase nga mga istorya nga madunggan ni David nga makapadown sa iya, makapaluya sa iya, dili og makalahutay sa iya. That's why igsoon diya sa una-una ni King David nga mas dako ang Dios sa iyang problema nga ikatubang, mas dako ang Dios nga mosulbad sa tanan, mas si King David na kalahutay, dili tungod siyang prinsipyo, dili tungod siyang gakom, dili tungod sa iyang tawag, dili tungod siyang appearance, dili tungod kay kuskusgan siya, kay nindot iyang gamit, hallelujah, dili tungod kay nindot iyang mga gamit, mga hinagiban. That's why igsoon ang wala nasabtan sa mga tao nga mas dako ang nga makig-away niya, kay dili siya makig-away kundi ang Dios nga may dako nga Dios nga maoy Dios tanang mga Dios. That's why nakahutay siya, nakadaog siya tungod kay kauban niya ang Dios. God bless. Sa tanan may problema, sa tanan may balatian, ayaw kalimot. Duol sa Dios, tapangan ka sa Ginoo. God bless.